Pasakaan og kasong usurpation of authority sa Cebu City Transportation Office ang kanhi enforcer nila nga nasakpang nangilkil sa mga motorista dili lang usa ka higayon. Ang report ni Alan Domingo. Mikatap karon sa social media ang video sa usa ka traffic enforcer nga nangilkil sa mga motorista ang gipangsita tungod sa kalapasan sa trapiko. Lakip ang pagsita niya sa usa ka motorista kinsa gipangayuan og usa ka katus ka pesos ug ang usa naglambigit og sakyanan diin gipangayuan usab kwarta ang driver. Managlahing lugar sa managlahing adlaw gihimo ang gihulagway sa CCTO nga pagpamaldo sa buaya. Nakaabot kini ni Raquel Arce ang pangulo sa CCTO kinsa mihimo dayon og imbestigasyon ug nasuta nila nga usa ra ka traffic enforcer ang naghimo sa ingon. Gihulagway ni Arce nga usa ka pagpakauwaw sa ilang buhatan ang gihimo sa enforcer busa automatic wa na niya patabaho sugod sa Hulyo 1 o girekomendar niya nga dili na i-renew ang kontrata kay usaman kini ka job order. As dili to siya daghan ha, usara to ka tawo. Unya ang incident lain-lain lang, lain-lain nga location. So nahog nagduha ka incident na. Ang usa katong sa pahina sa Nicolas, unya ang kagahapon sa Santiago luyo sa Imol. Gitug ani RC, napakya susab ang traffic enforcer sa pag-uli sa mga citation tickets bisan og giingnan na kini. Tungod niini gibutyag ni RC ang identity sa kanhi niya sakop aron mapahibaw ang publiko nga dili na otorisado nga mohimo og gimbuhaton ubos sa CCTO. I am planning to file a case, usurpation of authority against the traffic enforcer. Jover Lofranco. So, GO ni siya, traffic enforcer, unya, starting July 1, 2026, dili na siya connected sa CCTO. So, dili na siya pwede makadakop, kaya na para ba siya citation ticket nga gidada? ID para ba siya? So, dili na siya pwede makagamit sa ngan sa opisina against on sa iyahang mga activities. Bukas ang Balitang Bisdak sa habig sa enforcer. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.